suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Juan, hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak na. Nagpuyo sa Lanao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa right of way. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Dakpadayon ko, Manoy! Dakpadayon ko! Sige, Juan! Naganda yun! Juan! Ricardo! Gusto na mo ang duwa ninyo, be? Gipakuyo galing mo na mo ni Papa ninyo din ni Umar, makatabang mo din, he? Sagdi lang mga batang magduwa na yun. Ay! Ma, uban gihapon mi ni Manoy Cardo ninyo ni Papa sa umasunod ha? Ano magduwa na sad mo? Sige na, ma. Nala, sige, Sige pwede ra. Pero ha, kinahanglan ha, sunod mo tabang na muna mo ha, ni Papa ninyo, kamundong Manoy ni mo. Tungkol kay gusto ko nga makaton mong panguma mintras bata pa mo. Kay kung simba kumawa na mi Papa ninyo, kisa naman lay mo ati man sa atong uma. Kamura mangyang duhan ni Manoy Cardo ni mo, kay kamura may anak na mo. Nga, ako ma, di lang ko eh. Gusto ko malarga po sa gawas aron adto mo narbaho. Okay sad nang gusto ni mong mahitabo, nak. Mao mintras kusgan pa mis Papa ninyo. Pagtarong gyud mo sa inyong pag-eskwela, ha? Kay kining tanan namong paningkamot, para ra gyud ninyong managsuon. Ma. Juan, nak, pag mata na kay klase pa nimo, malit na gyud karon. Shh, uy, mata na. Kanira ko sige pukaw nimo, agid ka bangon. Duka ba eh? Unsa? Duka god. Sige na, bangon na diha, ha? Sige na lang gyud kag kalit diha, Juanda. Ma, absent bang ko be? Dili na mahimong absent, oy. Bangon diha aron mo eskwela ka. Juan, palihugon niya kong ingon ni mama ni mo ha, nga panhion sa eskwelahan. Ha? Nga naman, ma'am. Makigistorya ko niya bahin sa imong performance dinhi sa eskwelahan. Ma'am. Ma'am, salamat gid kaayo sa pag-ani. Pero mo akong tuyo nga gipaari ka aron pahibaw-on nga unfortunately dili recommendable ang grades ni Juan nga mo proceed sa next year level. Unsa, ma'am?
Nasuko ka na ko. Wa man. Pero gianugunan lang kaayo ko dong. Mao man gid untay gusto nako nakba nga makahuman gid mo eskwela sa imong maguwang. Sorry ma. Nagkamot bitaw ko pero malaghinay man gid lang akong utok sa pag-eskwela. Ma. Ayaw na lang yung pugsa. Oy, kung di na siya gusto mo skwela. Ayaw na yung pugsa ang tao nga dili interesado. Magsayang-sayo lang mo sa inyong kagog kwarta. Manikardo. Wa, kung eskwela pa unta ka, wa unta ka din sa umahan karon. Sorry pa. Sabot ako na kay. Naam kay mga tao nga di hilig og eskwela pa. Pasiro para din ka sa uma. Kay yung maguwang nga di man interesado din eh. Juan! Si Mama! Uy, Hello, si mama. nganong kas mama di mo? Ato na to pa. Recorded by X Thunder Gaming. At tungtungura, giapas mi ni Manoy Cardo sa uma, kay giatake si mama sa kasing-kasing. Natabang pa si mama sa dihang nabot siya sa ospital. Pero human sa pila ka oras, namatay gid si mama. Sukad nga nawa si mama, mura na sag nawa ang kadasig ni papa nga magpakabuhi. Hangtod nga siya na pod ang nasakit ug namatay. Pila ka tuig ang nalabay, naminyo ko ni Mayla. Usa sa akong mga barkada sa among dapit. Nakaanak mig tulo. Og si Manoy Cardo pod naa na magpuyo sa syudad kauban sa iyang pamilya. Arangan ang kahimtang ni Manoy Cardo samtang ako, ang umamoy gikuhaan ako pang suporta nako sa akong pamilya sa pang inadlaw-adlaw namong panginabuhi. Ug unya, Ni Adong, naandam ko na ning baon nimo para paniod to dito sa uma. salamat day. Nya ato na ko. Ikaw na bahala sa mga bata, ha? Ay kabalaka, uy. Bukawon naman sa tunako rong taod-taod ba? Pakaligoon na. May eskwela pa baya ni. Sige day. Salamat. Ato na ko. Amping dong. Dili ka na pwede mo ati din eh. Unsa noy anisito? Sugod karon. Butangan ako ni dinhig private property. Pero noy. Sugad sa bata pa mi. Mao naman ni ang anda na mo agianan gikan sa uma padung sa amo. Mao man ni ang mas dali. Hawak ko labot. Apil na pita sa akong titulo. So dili ka makabuot na ako. Noy anisito. May kinaabot na ka dong. Dong? Nasaan ka? Ang luspad mamut ka. Di man ang takaingon anak nga mo abot din hiyo eh. Kaapoy kay dayo eh. Hago naman kayo nga layo kay ko lakwan padung sa uma o pagpauli din sa ato. Ha? Nganong nalayo god nga di man kayo layo to? Saan man nga gisirad ang magudinoy anisito ang naandang agianan ako padung sa uma. Kay kuno kabahin kuno ni sa iyang titulo. Unsa? Ano ko din taon oy nga right of way man na diha? Mo na nay naandang agianas pila ka tuig. Nga sa umlan ako. Nagiingnan man ko niya nga kung moagi ko dito. Ikiha ko niyag trespassing. Unsa? Giblak ka na gyud dinoy anisito ang daan padung sa among uma. Ngamoy among naandang agianan sukad sa bata pa ko. Hangtod nga naminyo nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gusto ba nga blakkan sa tag-iya ang agianan padung sa among uma? Gikan sa amo nga mao indaandan namo agianan pila na katuig? Mahimo ba na niya bisan kon iya pa ang titulo? Unsa may katungod nako ini? Ikaduhang pangutana. Sa akong pagsabot sa balaod, doon natay katungod na mo para bisan pa kung ila ang titulo. Kinahanglan na makamao sila nga muharap right way. Unsa may proseso ka ini? Kay sa tinuodang puwerteg yung layuan na sa akong lakwon sukad nga iyang gipasira ang dan.
Ikatulong pangutana. Kung naama may mahimo bahin ini, sabi ang himuong lakang, ang mahimo likon og legal, ang among bahin right, bisan kung dili pa kayong tagya sa titulo. Advice sa among kapitan, nga suwayan ko na namo og mediation dinhi sa among barangay. Pero kung di gyud magkasinabot, kinahanglan gyud nga ipasaka sa korte aron dili siya makaingon nga way basihan ang among pag-agi sa right of way. Mga pila magkay magasto. Og unsa man ang kinahanglan namong andamon nga ebidensya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juan. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto. Legal, of course, sa ato ang mga medical nga mga pangutana, mga problema. Dr. Obra is also present, no? Busa ayo na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Ato ang mga sukintig paminaw, big shoutout and a big thank you sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nato sa Kiniyang Akong Suliran official writers page ug sa tanang mga maminaw nato. Thank you kayo. Daghan kayo nga naa sa gawas sa nasod nga naminaw padayon gihapong naminaw sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang mga online platforms. Ingon ana ka kusog ang ato ang radyo ug ato ang reach no sa kahanginan guys mo na dako natong pasalamat yun and we are very grateful and thankful nga through the years no naagyud gihapon ato ang mga sukintig paminaw mutul-tul gyud makibaw gyud mo subay lang gyud gihapon no maminaw gyud gihapon sa ato why puas why sipyat why puol mo na salamat and a big shout out and thank you kaayo for always tuning in and for always listening. And ato ang letter sender guys karong adlaw taguon nato sa pangalan nga si Juan from Lanao del Norte. Punto legal, kabahin sa iyahang mga katungod sa right of way. Yuta natong pagahisgutan. No? Kani dugay na kayo ni sila nga isyu. Gamay pa ni siya, bata pa ni siya. Mao na gyud ni ilahang mahimo si Rugurong Lalis hangtod giblakan na gyud siya. Pero murang parinte naman tayo nila. No? Kato si kanis Manoy Anisito. Pero mo niyang pangutana. Una, husto ba nga blakan sa tag-iya ang agian padung sa among uma gikan sa amo nga maoy na andan namong agian sa pila ka tuig mahimo ba diay na niya bisan kung iya pa ang titulo unsa may katungod namo ini. Okay, duha ni ka klaseng yuta. Ang kaning tag-iya sa yuta nga nakapabor sa dan ug ang yuta nga nababoy kay way dan. Okay? Ang kaning nababoy nga dan muni gitawag na tug dominant estate. Ang kaning naaduol sa dan servient estate. Muy mo paloeb nganuman kay kanang naaduol sa dan maunay muhatag og road right of way ngadto sa nababoy nga yuta. Munang mayon ta dominante siya kay siya may makapangayo og road right of way. Nganuman kay katungod man na niyang makaagi siya sa dan. Di pod na ingon nga maalkansi ka sa di na nakong ako mo'y nakapalit og yuta diri da Plinsdan. Dili lagi. Pero hatagan pod nato pod og higayong makaagi pod ang naas luyo. Mauna ang mahug og downside sa ato ang pagpanag-iya og yuta nga duol sa dan unya naay kasigbit nga duay agianan kay mapugos man taghatag og road right of way. Therefore, kung ako imong pangutan-on, medyo sipyat gyud og dili gyud pud sakto nga kanang panag-iya no sa giblakan no sa tag-iya ang inyong agianan kay dominant estate man mo. Ikaduhang pangutana, sa akong pagsabot sa balaod, do na tay katungod nga mo fight sa right of way bisan pa kung ila ang titulo. Kinahanglan nga kamao silang muhatag og right of way unsa may proseso kahaani. Kay sa tinuod lang, pertig yung layuan na sa akong lakwon sukad nga iyang gipasira ang dan, no? Kani, kung dili lang gyud pod maapektuhan no nga, wa mo ning katunga-tunga sa iyahang yuta,
naara pud sa kilid sa iyahang yuta ang agianan ninyo padung sa inyo, then makiangayon na sad gyud nga muhatag sad siya og road right of way, no? Niya mao'y pinakaduol ang inyo ang kanang iyahang yuta ngadto padung sa highway, then dapat sad gyud. However, ang proseso ana una kung magkasabot lang, fights na gyud. Thank you. Ibutang lang na into writing kasabutan, maghimo tag survey map nga ang kaning diring dapitan na animuhon kani mao ni agianan. Di na pud mo pwedeng mo encroach ana kanang mga ingon ana ba kung magkasinabot lang, meaning magsinabtanay maghinatagay. Pero kung dili sad gyud aw mao ni dinhi kinahanglan sad gyud ta moadto siguro usa og barangay, no? Suwayan nato kung SCAP kayas powers ni CAP nga mahusay mo mas labing maayo. Pero kung dili gyud, then wa na gyud tay choice but to go to court for a case nga atong i-file ang tawag ana easement of road right of way. Okay? Ikatulong pangutana, kung naaman ni mahimo bahin ani, unsa may among himuong lakang aron mahimong lig-on ug legal gyud ang among katungod bahin aning right of way. Bisan kung dili pa kami ang tag-iya sa titulo. Di man gud kinahanglan no nga dapat makaagilang gyud mo unta gyud sa property, no? Muna, ang ako agi gyud madag husay istorya, then at least we should go to the barangay or to court. Kaya pa na siguro sa barangay basta magkasinabot lang. Ug dili gyud gani, ang ato ang dokumento, ang atong titulo, ang survey, ang iyahang titulo or unsay any other proof ninyo nga ikaw tag-iya ug nangayo kag katungod nga makaagi ug maka-access anang yutaa. Og siya pod ang tag-iya ana, no? Kay kinahanglan man mo mag-atubang kay ang huwis naman ang mo husay ninyo ug muhatag kay i-survey man na ni tanaw okay. Mo na gyud ni pinakaduol, no? Unya di ra pod kaayo maapektuhan ang iyahang yuta kay gamay ra magmakuha ana those things ocular na siya. Ikaupat ug katapusang pangutana, maoy advice sa among kapitan nga pwede sa daw namo suwayan og mediation dinhi sa among barangay. Pero kung dili gyud magkasinabot, kinahanglan gyud ipahamtang sa korte aron dili siya makaingon nga way basihan ang among pag-agi sa right of way. Mga pila kahay magasto og unsa man ang kinahanglan namong andamon nga ebidensya. Okay, I think natubag na ni nato no ang iyang pangutana. You will have to show lagi sakto to no nga kung mediation kay silingan raman mo kauban raman mo din ha. Di man gud ni nato kinahanglan awayan no nga basta mo respeto lang nga mo acknowledge ta ba kani lagi pag panag-iya natog yuta we have to acknowledge nga kung kitay nas atubangan muhatag yuta gamay para moagi no or kung pananglitan ipa-permanent gyud ni nato siguro kita pod nga gusto mo agi basi na sad tay pwedeng mahatag gamay pahalipay pasalamat no kay para kani siya kung bayran ni nato i-road right of way na lang yun ni natong tanan agianan siya sige mobayad mi kay para ang kanang meets and bounds din ha i-note na siya nga perpetual road right of way di na gyud mo magkalalis basit pag naski pag mawa na mo di na magkalalis ang inyong mga anak ug inyong mga apo kay di na niya pwede ipasara ikaw di na pud ka pwedeng mangayog mas dako pangaluna sa road right of way so mas better gyud no it's either that nga magkahusay mo or you'll have to go to court kung moadto tag korte magkinahanglan gyud tag abogado it will depend no on the lawyer ug unsay mga usual rates nato dinha sa IDP dinha sa inyuhang dapit di man sad siguro ta maka-avail good sa services of the public attorney's office not at this time because naaman mo'y property para ra man na sa mga indigents no or mga naglisod sa kinabuhi ang kaning mga public attorneys nato pero I am sure na akay makitang abogado nga willing nga mutabang pud nimo dinha sa inyuhang mga concerns ug mga problema pero hopefully lang kung sa kangkap lang na level unta magkasinabot mo hay mas labing maayo no mas dili hassle para ninyo importante lang gid aning mediation no nga both parties will keep an open mind and an open heart nga mas wa gyud sama nga magkasinabot ta ug maghusay ta kaysa mag-abot ta didtong korte hassle case nga tanan ingnan lang kamo no dugay pa kaayo magkaaway-away pa and it may not be worth it anymore okay so anyway ato gyud nang i-weigh in atong mga options and let's not be greedy no magsinabtanay lang gyud ta always mga suking tigpaminaw hinawot unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.